kay manira hunod. Abol din sa noy. Sige mag-work.
Bahol na. Ay, drado. Uy. Pwede. Patay ka na para na buhay na. Labot. Buhay. Nakuha slipan na. Hoy. Yan, nakailiplipan. Ako na. Ay, wala. Saway, slipan. May liplipan. Ako na. Saway mo ka. Liplipan na. Ha? Modus. Buwang na eh. Ada yun. Masyado kayo mainit. Matapang. Kabrasong karne. Kaya tayo nag-limanin tayo. Gawat na. Biro, taklog. Ay, yabay kayo mo nagbulit. Okay na eh. Buka na eh. Mulo na ang taklob dili ra guys. Bada na ko kinai. Gago ibulan ko. Dili, labayon na. Guys, Ikon ka na. Latro. Nangyari na itong narangtag. Ano ang tabi na hindi na mukhaon kay... Yung kaon kay Pingwit na. Ano ni kaon mo nag-video ron. Ano ko kayo? Sige! Sige! Wala ko oy. Tabangi ko na, tabangi. Tara, dagang gigo. Dako binaw. Makabuhay na po doon. Pakalta.